Di ba? Asa may tinuod nila? Usa lang magkabog iglesia ang gitukod sa tuwang Ginoong Kristo. Kanang not less than 45,000 Christian denominations, asa man na sila? Kinsa may tinuod nila? Kaya puro man na sila Bible alone, makahiusa lang man na sila o katakihon ng simbahang Katolika. Pero actually, anong tinatake mo gid nila simbahang Katoliko? Sa hinungdan nga, bitaw, ang simbahang Katoliko mo na so daghan mo og bunga ang simbahan. Naghagtawag ining mapupo nga mga bunga ba. Muna siyempre ang kawatan maningkamot yun na nga didto mangawat sa punuan nga daghag bunga. Muna ayaw mo katingala mga sir ug mga ma'am nga ang ilahang atakihon ng simbahang Katolika ano man kay dinhi man nagagbunga. So manang mangawat sila ug ang estilo sa ilang pagpangawat patuhod na nagsakto kay para naay mga hulog nga mga bunga niini. Nya sagad sa mga hulog nga mga bunga aning kong simbahan na pag mahulog niya taas-taas ang hulugan maliki gyud na tanawa. Paggikan sa Katoliko pag abot sa layang sikta maliki. Bisag grammar di na kamao bisag history di na tuuhan diliki.